kaluyana ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod ang mga utang ug ang kalapasan intang papasa ug ayaw inumdumi sa ngalan ni Jesus ang manluluwas disempit ka karon nga abang amahan Ginoong Diyos kaluyana ang imong lungsod tungod sa imong gugmanga walay sukod. Sa ngalan samahan ug sa anak ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka kaninyo. Nasang karin. Atong pagsaulog sa Santos nga misa uban sa obligatory memorial sa pagpasakit ni San Juan nga magbubunyag. Ato kinigihalad pagpasalamat sa Dios sa mga kaayuhan ug grasya nga ato nadahot matag adlaw sa atong kinabuhi alang usab sa mga tawo nga ato gisaligan nga iampo ug sa tanang kalag sa purgatorio. Mga igsoon na rumandam kita sa pagsaulog sa Santos nga misa maginulsod kita sa atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan sa way paglibot isugilon ko sa iyong gamay kining alaon nisalig lamang sa kaayuhan mo huwag tangina ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaganaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbuot ka nga si San Juan nga magbubunyag, mahimong mag-una sa imong anak nga natawo ug namatay. Itugot nga maingon nga namatay siya nga martir sa kamatuoran ug katarungan. Sa ingon maning kamot unta kami pag-ayo sa pagpadayag sa among pagtuo sa imong pagtulunan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ayaw kahadlok. Suginli sila sa tanang gisugo ko kanimo. Ayaw sila kahadluki, aron dili ko ikaw hadlukon, ug labaw pa niini inigatubang mo kaniya. Pamati, Jeremias. Ang tanang tao ning nasura, ang mga hari sa Huda, ang mga kadagkuan, mga kaparian, ug ang katawhan makigbato kanimo. Apan karong adlawa, hatagan ko ikaw kaisog sa pagsukol kanila. Mahisama ka sa kinataan nga syudad, sa puthaw nga haligi, ug sa tumbaga nga paril. Dili sila makabuntog kanimo, kay ubanan ug panalipdan kuman ikaw. Ako, ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mag-awit ako
may tungod sa imong kaluwasan. Magawit ako, may tungod sa imong kaluwasan. Kanimo Ginoo nagadangop ako, ayaw gayo ditugot nga ako kaulawa. Sa imong katarong luwas ako, ug palingkawas ako. Ipabong ang imong dunggan kanako, ug luwas ako. Manggawit ako, may tungod sa imong kaluwasan. Pagpakay mong akong bato nga dalang pana, usa ka kuta nga manalipod ka nako. Kay ikaw man ang akong bato ug akong kuta. O Diyos ko, luwas ako sa kamot sa dauta. Manggawit ako, may tungod sa imong kaluwasan. Kay ikaw ang akong kalauman, O Ginoo. Ang akong gisaligan, O Diyos, sukat sa akong kabatanon. Kanimo nagasalig ako, sukat sa akong pagkatawo. Gikan sa tiyan sa akong inahan, ikaw ang akong kusog. Manggawit ako, may tungod sa imong kaluwasan. Magsangyaw ang akong baba sa imong katarong. Adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. O Diyos, gitudloan mo ako, sukat sa akong kabatanon. Ug hangtod karon, nagasangyaw ako sa imong katingalahang nga mga buhat. Magawit ako, may tungod sa imong kaluwasan. Hallelujah, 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 hallelujah. Damdag ka, O Ginoo, sa gilagtan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Lamdag ka. Ang Ginoo mana kaninyo. Anasan Ang Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayaon ikaw, Ginoo. Si Herodes mismo mao ang nagpadakop, nagpagapos ug nagpabilanggo kang Juan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa. Bisan kung si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan god nagpunay magsulti kang Herodes. Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuon. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan ug naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Nahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo ug balaan nga tao. Busa iya siyang gipanalipdan. Gusto si Herodes mamati kaniya
bisan tuod masamok ang iyang hunahuna, inikabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Sa katapusan, nakahigayon ragayod si Herodias. Nahitabo kadto sa sumad sa adlaw natawhan ni Herodes. Niadtong higayuna, nagkumbira si Herodes o gidapit niya ang tanan kadagkuan sa kagamhanan. Ingon man ang mga pangulo sa kasudaluhan o ang mga inilang mulupyo sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod ug misayaw ug nakapahimuot siya ni Herodes ug sa iyang mga bisita. Busa ang hari miingon sa dalagita, unsa may imong gusto, ihatag ko kanimo bisad unsay imong pangayoon. Nakasaad pa gani siya uban ang pagpanumpa nga nag-ingon, ihatag ko kanimo ang tanan nga imong gipangayo, bisan pad ang katunga sa akong gingharian. Busa bigula ang dalagita og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan, mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa balihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabalibad tungod sa iyang gipanumpa at tubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha-diha nagsugo siya usa ka sundalo nga punggutan sa ulo si Juan. Bilakaw ang sundalo og miadto sa bilangguan ug gipapunggutan si Juan. Unya gidala niya ang ulo nga gibutang sa balihado ug gihatag ngadto sa dalagita. Ug gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa inahan. Sa pagkadungog sa mga tinun-an ni Juan mahitungod niini, miadto sila ug gikuha nila ang iyang lawas ug gilubong. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Manglingkod sa makarin. Maayong buntag kaninyong tanan. Karong adlaw atong gisaulog ang obligatory memorial sa pagpasakit ni San Juan nga magbunyag. Ug mao kana ang gihisgutan sa atong ebanghelyo nga si Juan ipapunggutan ni Herodes. Dili tungod kay nakasaad siya sa dalagita nga anak ni Herodias nga iyang gipangasawa, bisan tuod asawa sa ni Felipe ang igsuon ni Herodes, og nakapanaad nga bisan unsa ang imong pangayoon ihatag ko kanimo. Ang hinungdan nganong napunggutan si Juan tungod kay nagpunay man siya og sulti kang Herodes nga dili pwede nga pangasawon niya si Herodias, ang asawa sa igsuon nga si Felipe. Munang naglagot si Herodias og nangita og higayon nga patyon si Juan. Ug tuod man nakuha ang iyahang gusto nga ipapatay si Juan. Ug mao nang gipunggutan si Juan. Tungod kay si Juan nagpunay man og badlong kang Herodes o kang Herodias sa ilang sala sa pagpanapaw, adultery. Si Juan nahimong maayong tinun-an sa Ginoo tungod kay bisan na miligro ang iyang kinabuhi, andam siya nga mohatag sa iyang kinabuhi, andam siyang mosakripisyo tungod og alang sa pagsangyaw sa maayong balita. Sa atong pagkabinunyagan, kita nakadawat sa misyon sa pagkatig sa sangyaw, pinaagi sa atong pagkapropeta. Sayod kita nga kung atong gidawat ang bunyag, nahimo kitang hari, dili alagaran kundi mga lagad. Nahimo kitang pare, dili alang pag-ampo lamang sa kaugalingon kundi sa uban. Og nahimo po kitang propeta, dili aron manag-ad kundi aron magsangyaw sa maayong balita. Mao kana atong nadawat sa pagkatig sa sangyaw. Ang pangutana, susama ba kita ni Juan nga andam mo sakripisyo, andam mo hatag sa atong kaugalingon
tungod og alang sa pagpadayon sa pagsangyaw sa maayong balita. Musangyaw pa kita padayon sa paghigugma bisan pod na mga tao nga musamok nato. Musangyaw pa bagyapon kita sa pagpasaylo bisan na mga tao nga nagdumot kanato. Musangyaw bagyapon kita sa kalinaw bisan pag na mga tao nga musamok sa atong kinabuhi. Ato lang pa ngayon ang grasya sa Ginoo ug ang pangalian ni San Juan nga tabangan unta kita nga atong mabuhat ang atong pagkatig sa sangyaw bisan pa kung nagtangag kini og sakripisyo ug pag-antos sa atong kinabuhi. Hinao paunta. Palihog manindog ato karong himuon ang pag-ampo sa katawhan. Sayod sa atong misyon sa pagkapropeta dinhi sa kalibutan. Mag-ampo kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan nga nagmakanunayon kita sa atong bukasyon ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan maisugong mutuman sa iyang propitanhong misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa walay kukahadlok ug pag-uyon-uyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno makabaton og konsensya nga binasi sa personal nga kaligdong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong katilingban mubarog og makigbisog alang sa hustisya ug tawhanong dignidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pagsulay sa kinabuhi dili makapaluya kanato, hinuon ang atong pagtuo motubo ug molambo tungod niini. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang pagwali ug ang panig-ing na ni San Juan magdasig kanila nga nagpuyo diha sa landong sa kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Langit nun og mahigugmaw na mga amahan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaygon ka Diyos, amahang langit nun, lingga sa lamang mga masalaypon, ang panubida nga abot sa yuta, ginaba sa kamot sa tabon. Dawat akiling among bagahalan sa mga sala namo igabayan ang lawas dugo ni Jesus among Diyos, kinabuhi dihalag sa krus. Mga isuon pagampo ko mo ron ako ng sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang daan sa ginakang sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya siyang ngalan, alang sa tagapuslanan sa tibuok ng santos sa ibahan. Ihatag ka na mo Ginoo pinaagi ni mga gasa nga among gihalad kanimo. Kanang katarong sa imo mga dalan nga gitudlo ni San Juan, ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan nga iyang gisaksihan sa dako nga berto diha sa pag-ula sa iyang dugo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
ang Ginoo mana kaninyo. Tasan ka na. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Kamaragibaya ang ito sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang mataas. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong kayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Nagdaig kami sa imong kahalangdon dinhi sa among pagpasidungog kag huwan nga magbubunyag. Nga mooy nag-andam sa dalan sa wala pa moabot ang imong anak. Gipili mo siya gikan sa ubang mga tao o gihugpong mo siya sa linain nga mga hatag. Sa pagpakatao niya nagdala siya kanamo og dakong kalipay ug bisan diha pa sa tiyan miulpot sa kalipay kay duol naman kaayo ang kaluwasan. Gipili mo siya gikan sa tanang mga propeta aron pagpakita ngadto sa kalibutan sa iyang manluluwas nga mao ang kordero sa sakripisyo. Siya ang nagbunyag kang Kristo imong anak, ang magahatag sa bunyag. Diha sa mga tubig nga nabalaan pinagi niya nga gibunyagan. Ikaplagan mo si Juan nga tako sa pagpakamatay sa kamatayon sa usa ka martir, nga mao ang iyang katapusan ug labing dako nga pagmatuod sa imong anak, ug busa uban sa kagahuman sa mga langit. Amo ikaw ang isang yaw kanunay dinhi sa yuta, samtang sa walay hunong ang imong kahalangdon among isinggit. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuban, puno ang langit o yuta sa Santos gad ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalay mo espiritu ng pagsantos sa ning mga kasa, aron mahimog kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iya og paan, may pasalamat kanimo. May pikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos sa panihapon may kuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik na. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, diningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila kung tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nao. Kaluy kaming tanan. Himuang kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton natas sa katuigan. Uban kanila mikaw nga daygon ug mikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na bulan daat sa mga lagi, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka na ang imong gingharian, mahatuman ang imong pagtuon dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang galan mo lang sa matag adlaw, ihatang ka na bukaron adlaw. O pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahanduran. Ginoong Jesucristo, nagon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Naasan ka din. Karon natong ipakita ang atong pag-inigsoon. Panagdayon. Orde Rosarius Gada Kawate Sa mga sala sa kalibutan, kaloy ikamu, hatagi kami sa Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Kinuro ko ang kalawat ka ng mga panpamamalamang mamayaw ko. Huwag sukod man ang pagmahal, galang ka na ko di pakita mo ang kabata, yun walay gahom sa pagbugnaw ni Adang, dakong kalayo asiyang nidaog ug sa kamatayon nakabuntog
gugmahan galan kanimong ipakita ko halos siya pagahisgutan kay ginis sinukod ug mabalhinon pagitaon mo na ako sa himpit mong gaayo ug basabta ko sa pagkamarami agining kasing-kasing ko sa gugma alang Magampo kita. Kaming nabusog sa bangkete sa korderong langit nun. Nangamuyo Ginoo nga ang imong simbahan nga nalipay sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Makailaunta nga magmugna sa iyang bag-ong pagkatao nga umaabot ng gisangyaw ni San Juan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pasalamatan sila nga mialagad sulod nga santos nga misa ang atong mga altar servers, ang atong mga lay ministers, lectors ug cantors, collectors ug choir. Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Daghang salamat kaninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyong makagagahong nga Dios ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa dadun natong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tandang kanasuran, tandang katauhan, hatagin ninyo ug pagdayeg ang Diyos kay nagalungtad ang iyang gugma. Galuoy alam kanatong tanan.